Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa da sayang karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa San Fernando, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Dilan. Taod-taod lagi mo ni Jasmine bay, no? High school pa lang ta, kamo na, di ba? O bay, wa gid na sab ang akong gugma para niya. Mao gyapon bay. Malagi. Walag sa atong batch, inyong relasyon na lang gyud ang nagpabiling ligon. Grabe ha. Pakasal na mo. Aron sure na gyud. Gaplano bitaw mi bay nga magpakasami og nagplano na ko nga mag-propose ko niya bay. Nangita pa lang gyud kog timing. Jasmine, nganong niyaman ta din eh. Abi na ako, unya na nato ni buhaton kung makasal na ta. Nausap na ko na ako na Dilan. Jasmine, love, naibaw ka gid. Nga taas kay kog respeto sa imong pagkababae. Wa man ko namugos nimo ba nga ato ning buhaton. Taas kog respeto nimo. Ug naibaw ka gyud nga girespeto nako ang imong mga desisyon. Dilan, love kaayo ti ka. Love sa kay tika, Jasmine. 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 Dilan. Sa'yo na ako nakatuog gabi ay. Uy, yun na. Nga akong cellphone, asa naman dito? Oh, naram day dapit sa akong unlan. Uy, napaw naman din ako DJ cellphone. Lax Charge Remix. na ko di kay basig. Na-text si Jasmine. Taan pa ko. Nag-text gid eh. Uy, kagabi pam din eh. Dilan, thank you sa tanan nga imong nabuhat para nako. Thank you sa 9 years. Oh, you deserve someone better. Please know nga you will always have a special place in my heart. number you have dialed is either Binuang nila. unattended or out of coverage. Binuangan ka ako ni Please try Jasmine. your call later. Ato na ko siya sa ila. Klarohonin ako. Wa na si Jasmine tinidilan. Nilarga naman gabi eh. Unsa? Unsay nilargat ito? Nilarga na sa States. Oh, tito. Ay gani pag binuang tito. Wa ako mang binuang ni mo dilan. Oh. Nilarga siya kuyog sing ate. Ganong man siya musulti na ako niya. Nga mularga siya tito. Kalita ko dani. I'm sorry, Dilan. Kung nabuhat mo sa kong anak. I'm sure she has her reasons. Oh, tito. Kalita gud na ba? Okay pa gani kay mo adto? Gani nagplano gani mo nga kuan magpakasal na mo? Di ba mo propose na maganon ta kaniya? Sakit kay yang mo ba? Nga nibiya sa diritso na ako nga wagin mo pahibaw. Sakit kay yang ipuwat ako ba? Sakit kay kayo. Sikang paita. Kabiya ba yun? Asa mo ko nagkuwang niya yung tao na yun? Nagihatag na mga nako tanan, ang tanan niya. Ganong nahimo pa niya na ako ba? Gusto na eh. Di mo palabi inom ha? Pila na kabutilya? Dili ba? Gusto pa kong maghubog ba? Maghubog kong mayo ba? Hangtod nga maglisod na kong mata sa kahubog. Uy, Dilan. Bay, naunsa may taong ka, uy? Pila na kabuhan nga sukad nga nagbuwag mo ni Kuan? Jasmine? Ikaw hinuon? So, wapaghapon ka kamubon?
Tarungan na mo kagulingon, oy. Dili ka makasabot na ko, bay. Kay wa ka sa ko sitwasyon. Pila ka tuig ming nagkuyog. Unya, nibiyakan sa tayo bay, huwag yung magpahibaw. Remax. Di ganin ako siya makontak dito kay deactivated na ang iyang social account, bay. Muna kong babuang ini, bay. Bay, nakasabot yun ko nga gisakitan ka. Okay? Pero atin man na imong kagulingon, good. Taas na kinang buhok ni mo, oh. Wala gani ka makapang-save sa imong bungot. Wa na ko'y ganang motiman sa kong kagalingon, bay. Wa na, bay. Bay, ayaw pagpakawas paglaom, oy. Babae ra na, ha? Babae ra na. Masugot ka lang nga ikaw magmukmuk din, he. Unya, sila, puting lipaya, naglipay-lipay. Oh. Kung asa man siya karon. Bay. Karon Sabado, manglaag ta. Okay? Paglingaw-lingaw. Oh, O ati man nagbalik ang imong kagalingon. bay. Salamat taon, may gawas ang gid ka. Um, Human sa pila ka mga buwan. nakarealize ko, bay, sa imong gisulti. Ug salamat kay bay ha, nga naagid ka pirmi kung magkinahanglan ko nimo. Anytime. Nalipay kay ko sa ako nakita nimo ron. Hmm? Tod, doon ako ipailaila nimo. Ha? Guwapa niya buutan. Oh, kinsa man na ba? Vince! Ah, kana mo na. Kinsa? Hmm. Oh, Disi. Yan ang ka. Ali dre. Bay mao day ning akong ang friend si Daisy. Daisy, si Bay Dylan. hi, DC. Nice meeting you. Nice meeting you too. DC, kung manguyab ko nimo, naba ko'y chance? Sa tinuod lang dila, no. Naghuwat ramang yung kunimo nga imo kong panguyaban. Oh, Maong syempre, uy. Sugton ti ka. Gisugot ati ka. yes! Yes! Thank you, DC. Salamat kayo. Nalipay gi ko nimo bay. Kay finally, nakakita na gyud kag babae nga swak sa imong panglasa. Buotan si DC, bay. Wa gid ko'y kasaway niya. Oo, oy, magduha na gud mo katuig gud. So meaning, nagkauyon gid mo sa usag-usa. Nakauyon ka niya. Bay, naibaw ka nga na si Jasmine din sa Pilipinas? DJ Lax. Sure ko, bay? Remax. Kulagi, huwag ang dakong balita bay. Kay, naa naman day anak si Jasmine. Oh, unsa? Di ko may mutang ini na. Kinanglang makikita ko niya. Ako ni Claron. Deserve man tingali ko nga may baw sa tinuod. Dylan, kung gusto kang makakita niya, tuwa siya sa ospital. Unsa? Lola, asa si Mami? Apo, later na lang ha. Nagpa-doktor pa man si mami nimo. Di ka ganahan maayo si mami nimo. Tita? Mauning anak ni Jasmine? Kinsay amahan ani? Dylan, Tita, please, sulti ko. Tita, siya si Ezekiel. Mo 2 years old na ning bataa karon. unsa? Dylan, sultihan na lang tikas tinuod ha. Kunod sa may naasi mong huna-huna ron. Mao ka na'y tubag sa imong mga pangutana. Sa ato pa?
Anak ko ning bata. Oh, Kinuo ko. Nganong gitago man ni Jasmine ako. Naibaw man ta siya nga dili na ko siya pasagdan. dunay sakit ang akong anak, Dylan. Po, Doon na siya'y cancer. Usa. Tita, asa serong ospital ha? Gusto kong mabisita niya. Kinuo ko. Kadaot na niya. Pagkaibaw niya nga mabdo siya sa iyong anak. Nihunong siya sa iyong treatment, Dylan. Tungod kay mas gipili niya nga buhion ang iyong anak. Kinuo ko. Dinigid unta mi uyon. Pero mo iya gusto nga pagkatawhon gid niya ang bata. Dili na ko ma-imagine ang iyang pag-antos ko ako. Basta mapakatalo niya ang among anak. Mahal kayo kay Jasmine, Dylan. Pero dili siya gusto nga may baw ka siyang kahimtang. Tungod kay dili siya gusto nga mag-uol ka. DJ Lex Remix. Ubalik na ko din. Mamawi ko niya sa akong mga pagkuwang. Nauna ko'y lakon dito. Nakasabot ko, Dylan. Kung may imong desisyon nga makigbuwag na ako, okay ra. Girespeto na ako kung doon sa may imong desisyon. Salamat, Daisy. Ug salamat kay Stanan. Na-realize lang nako nga mahal pagyapon ako siya. Mahal kay nako si Jasmine. Ang tutkar. Ug nagkinahanglan kay siya nako. Okay ra. Okay ra. Ayo-ayo ha. Ug salamat sa tanan. Jasmine. Jasmine. Salamat kay ni mata ka na. Dylan. Sorry. Sorry nga gitago na ako ni Montanan. Ayun ako na una. Nakasabot kay ko nimo. Mahal pag kita ko ni mo. Wa man kita mawa pa. Mahal kay ka. Ug pagpakaayo ha. Daghan pa kay kong plano para sa atong pamilya. Pagpakaayo kaya yun. Dili ta kapasagdan. Wa ka mag-inusara ron. Ni ang imong pamilya. Ug labi lang ni ako, Jasmine. Fight lang yun ha. Dylan. Nahadlo ko. Nahadlo ka sa usa. Wa ko mahadlok mamatay ko. Oh. Naadlok kong dili na tamoy kauban ni Ezekiel. Jasmine, ayaw pagsulti na. Ni ako. Ayaw pagpakawas paglaom. Ha? Dylan, Mahal ti ka. ang iyong anak. Nag-wild. Oh, DJ Lex Remix. unsa tito? Mas mayo sigurong antun usa nimo ang iyong anak. Ako si bahala ni Jasmine din. Jasmine, mubalik ko ha. Timan, I love you so much. Love sad kayo, tika. Love kayo tamo ni Ezekiel. Ngay gani kay nakatuog si Ezekiel ug ni patuor sad sa nga muinom og tambal. Oh, kung cellphone si Tito man ni. Hello, Tito?
ang ako anak. Oh. Wa na siya dilan. Utsa. Dili. Dili! Isag sakit pero gidawat na lang nako kaysa mag-antos pa siya. Karon mas gifocus na ako ang akong atensyon sa among anak. Aron makahatag og maayong ugma niya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat. Amen. Mao kita mga higalang kaagi ni Dylan nga taga San Fernando, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo awit kanagalahan sa kabilang buhay. Ang mong kaagi gibuhatan na doa sa radyo ni Jelly Haka o kubus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala at mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa sakawit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.